I am now open kung unsay mga pangutana gikan kaninyo, gikan sa atong mga katawhan para atong matagaan og katumanan. So now the floor is open for questions. We have Joanne Antasoda of Oroqueta Community Channel. Hello, hello. Good morning, Gov. Yeah, good morning, Joanne. Your hair still remains one, ha? Gov, imong giistorya kaganiha ang imong saad nga full assistance para sa ato ang mga kaigsoon ng rice farmers. Para asa naman ta karon dapita, Gov, na nasugda na ba o hatag ang ilahang mga gipanginahanglanon? Ilabi na din sa dakbayan sa Oroqueta nga grabe kaguba gid ang ilahang mga basak. Yeah, that's a very good question, Joanne. No? As a backgrounder, ang Misamis Occidental, we have about 8,500 hectares of rice farm, no, rice, with 9,400 validated rice farmers. Okay, distributed in the 13 municipalities and 3 cities. Because, no, 12, because Don Victoriano and Concepcion, wala siya rice field. No? Okay. Now, ang stage karon, there were rice fields nga wala ra gyud totally damaged with the shear line. So, mo ni ang rice field sa Bonifacio, Tanggob, Misamis, and then partial of Clarin, Tudela, napoy partial nga ni-survive sa Jimenez, Aluran, dayon gamay jutay diri sa Oroqueta, and then Plaridel. So, ang stage nila ana, nearing flowering na sila. So, in the farming stage, ang ilang gikinahanglan mo ang last round sa fertilizer application nga kining urea. Just to give a better understanding sa ato ang mga katawhan nga dili magbabaol on the stages of rice farming, magsugod ka og land preparations, no? Mo ni ang pagtigmad sa uma, and then mahuman ang land preparations, provide ka og seedlings, no, kay para pagtanom. Pag kumani mo og butang og seedlings, no, ibutang ang first round sa fertilizer, ang tawag ani complete fertilizer, no. So si rin sige laning kaan nga Lanao del Norte daghang kayo og mga basakan, pero karon pa siya kadungog nga naday complete. Dili ni kompleto, no. More this is a kind of fertilizer, no, kay more or less tungod sa ato ang local soil condition. Okay? So, that's the first round of fertilizer. Pagka human, medyo nitubo na, nearing to flowery, kanang mamunga na ang atong humay. So, leading to that is the second application of fertilizer, mo na ni ang urea. Then, after that, will be the harvest season. Okay? And then, post-harvest season, muna na dayon ang pagpangariglar sa mga naani nga humay. So, katong area, Bonifacio, Tanggob, Misamis, then portion sa Clarin, Tudela, and the other municipalities, na rilisan na to og urea. Kay mo may ilang gikinahanglan. No? So, we were able to get to avail of that 41 million fertilizer fund gikan sa DA nga last year pa na nila, pero wala nila mahatag atong dili pa ako'y governor first 6 months, and then ilang gihatag na nato gi-open adto ng Disyembre nga wala nato gikinahanglan na, so wala nako gipa-release, diri na nako gipa-release aning gikinahanglan na. Okay? So,
may na lang wa ma-release kay og na-release na adtong Pasko, it's either nabaligya kay wa man gikinahanglanan nagamit sa Pasko og nagamit magaling na apil og kawas out. No? So karon nagamit. Katong ubang area, no, like Jimenez, Aluran, no, diri mostly sa first district, no, naas la karon sa land preparation, no. So almost kuana, and then based on the calendar of activities sa atong rice farming sa Misamis, karon ngayon hinapos bulan sa Marso, doon na mga lungsod, mga nga nagkinahanglan na sa complete fertilizer. Kining complete fertilizer karon nga gi-procure pundo na nato ni sa provincial government. No? So just this week nag-release na dito sa Jimenez kay ang Jimenez angayan na ang ilahang basakan, butangan o ay applyan og complete fertilizers. So nanay mga schedule this week, next week, no? So we are now able to procure the required complete fertilizer para sa mga basakan nga nagkinahanglan na niini. And then, after that, so sa second round nga paghatag na sa urea, nining maong mga basakana nga nag-survive, so ready na sad ang atong provincial government kay na procure naman nato, natapos na ang procurement process for that fertilizer. So we would say medyo just on time ug naa manggali gamay late adtong second round, no, sa Bonifacio, Misamis ug Tanggob, medyo tungod to sa supplier nga wala maka-deliver dayon, no. So hopefully ang minimum croppings per year diri sa ato is 2 croppings, no. Tungod sa calamity, posible unda to nga usa ka cropping na lang, like the city of Oroquita. Tungod sa dami sa 90% sa atong basakan diri sa Oroquita, murag gikinahanglan pa usa ka tuig pag redevelop a deserta makabalik og tanom. But in the other areas, no, atong napaningkamutan, no, in coordination with our technical men, the DA, and strong collaboration with the farmers, nga ato gyapong mahimo ang duha ka croppings for this year despite of the calamity. Go follow up. Ang full assistance mahatag sa atohang mga farmers every kanang cropping nila or once ra sila maka-receive din unsa sad ang ilang counterpart? Every cropping gini no? And then that's a very good follow-up question. Unsay counterpart sa farmers? Ang counterpart sa farmers kakugi ra gyud. Di ba? So morning niya nga motivation. Kung magkugi ang atong mga mag-uuma, naa ang inyong gobyerno sa inyong tapad, tambayayong nimo para pagkabot sa maayong tinguha nga mo increase ang production kay makaayo sa ekonomiya, makahatag og self-sufficiency nato sa maong gikinahanglan sa rice ug labaw sa tanan, makapataas sa income sa atong farmers. And then mostly of our farmers belong to the below poverty line, no? Ang atong poverty incidence is 21%. That is as of last year, no? So we are trying to reduce it this year, no? Og kining atong pagsuporta sa farmers is just one of the strategies in reducing the poverty incidence diri sa atong probinsya. Last follow up na lang gid ko. Yeah. Kuan kining bahin man gud pud sa rice farmers man atohang natutukan karon. How about sa mga fishermen kay mostly nagkuan pud sila nga makadawat ba pud sila og same ayuda from you? You are right there, Joanno. Ang atong Bureau of Fisheries, akong gisumon, no, kay asa man ang regular program nato nga magsuporta sa ato ang mga fisher folk. Kay doon ako'y, although to be validated nga reports,
nga doon na to sa programa para sa fish cage pero na-release ang kwarta, wala gapon mag-operational ang fish cage. So, by next week, no, hopefully, the BFAR head and if not the regional director, no, will have to sit down para matagaan o suporta ang ato mga fisher folks. Although, doon natin mga fisher folks nga nianhin nato dire nga nagkinahanglan og livelihood support nga ato sang gipang tagaan, no? And not only the fisher folks, but we have also the other farmers like kaning sa mga highland rice farmers, no? Dili basakan, and then sa ato pong high valued crops. So naa diha ang atong agricultural office nakaalalay sad, pero ang ato sang natagaan karon gusto banggod nato gud nga dili bitaw nga tira tanan then pagkahuman walay klarong agi. Abog-abog lang, no? Pero walay klarong agi. Ato yung itaga aning sa rice farmers kung may daghan, mo major, and then of course wala na to biyae ang uban, pero in the long run, no, ato matagaan og sama ka focus nining atong mga rice farmers. Thank you. Thank you so much, Gov. Now, we'll move to the next question. Sir Romy Makalisang of Best Channel. Nakoy mura ba ako na obserbahan sa mga gupis mura ba tawag sa nakoy nabasa nga kon item about tabili salamander ba ang kwan nga kung sa color sa iyang palibot mao pod ang iyang color. The purpose is to evade sa iyang mga predators. Sa imo pod gubang ako nakita is mo adapt po ka kung ang example ang problema is about engineering, kabalo pod ka. O ang issue is about health, doktor sad ka. O ang problema is about social worker pod ka. O ang problema agriculturist pod ka. Murag og kon ba? Kung sa ang problema, ingana sad ka. Para sa story sa tabiling kung saan kulor sa iyang palibot, maupo na siya. Sa imo, para may mo kang effective. I wonder, Go, sunod sa 9 months sukat sa paglingkod, unsa ang mga problema gyud nga imong na-encounter? Well, kanang na-encounter na imong kitanaw nga, murag ma-encounter pag hindi mo sa umabot. Well, problems, challenges, murag normal na sa tanang mga tao. Og mo po na sa akong eksperyensya kay walay solusyon kung walay problema. Speaking of challenges, we'll start with social. Dili lang ni challenges sa administration, pero this is a challenge to all of us. As of December 2022, for the whole year of 2022, mitaas ang kaso sa rape cases there is a Misamis Occidental. We had just about, doon ay 67 reported. No? Wa pa'y labot na sa wala ma-report for some reasons. Fear and the circumstances surrounding sa victims. As a matter of fact, just a week ago, no, so dunay usa ka victim nga migawas na sad, no, mi adto sa MSWDO, mi sumbong sa iyang kahintang, and that rape happened 2022. Kaya nga naman ang bata 13 years old, buntis naman, no. So gidala sa atong God facilities o ato mang commitment nga atong tabangan, and then 2 days after gidala sa hospital kay nanganak, no. So munay usa kay ang atong goal magpuyong malinawon. Unsaon pagpuyo sa pamilyang malinawon?
kung iyon ani ang sitwasyon. And most or majority of these rape cases are incestos. No. Ang akusado, igsuon, amahan, stepfather. No. So, usa na nga medyo kay siyempre dili nimo dayon diretso-diretso istorya ang within the family kay medyo complicated po ang ilang sitwasyon. Usay matingala ka nga ang inahan konsentidor, no? Usay makuan po tungod kay ang sitwasyon ang akusado stepfather and then medyo daog-daogon po ang inahan. So muna usay ang bata dili na lang makasumbok. So this is one of the challenges nga I need all your cooperation, no. Kay atong ginakuan ni karon kung unsaon pag-handle, unsaon pagsugbong. Although on the legal aspect, we are very strong and supporting the cause of sa mga victims, no. Nga matagaan og strong message nga this administration, the team Asenso, will not compromise, no, this kind of cases. Of course, capital administration, naghapon tayo mga challenges dire. We are streamlining the bureaucracy. Last year, when I assume, there were about 1,530 job orders. No? So, atong gina-assess kung naabay trabaho, no? And then, kay kung katong gikinahanglan, atong gipadayon. Mostly in the medical side. So, na-reduce na to 700. And, you know, last year at the end of December 2022, we were able to save 45 million pesos out of the reduction sa atong job orders. No. We are also trying to improve the system of the procurement process. Kay ang atong desire under our administration nga mawala tong impression nga ang supplier sa gobyerno tag-as og presyo kay ang gobyerno dugay mobayad. So, we are hitting a goal nga kumpleto ang dokumento. From the time of delivery, we can pay it in 3 to 5 days time. Because after all, money is available. At ito na yung gipanikamutan, tungod in the process, daghan kayong utang ang previous administration. Nga karon ako mo'y gipaninglan. Ang ubang maningil, isog pa kayo. No. So, of course, we are forced to review the transaction. So, naagi mga transaction nga 2019 pa, 2020, 2021, and up to the second quarter of 2022 of the previous administration. Now, in the process of reviewing, atong nakita nga matingala ka, dunay supplier, mayon siya 2020 pa na-deliver. Nga ano man ka maningil atong 2020? Nga ano man ka maningil atong 2021? Sige kunos lang balik-balik, man. Di ako sa may imong gibuhat. Nga ano man. So, sa atong pag-review, no, nga medyo wala kayo ma-observe sa previous administration ang procurement process nga mo'y hinungdan nga usa sa hinungdan. No? And in the process of review, atong nga discover, like for instance, atong COVID, nagpalit ang provincial government og
21 million pesos nga RT-PCR equipment. No. Muna ang katong equipment nga mo test whether positive ka or negative. We have there in the first second district, that was our joint efforts with the local government of Misamis, the Mars Medical Center, and the office of the congressman. At the time, the local government of Misamis under then Mayor Ando Oaminal. Ang machine ato ng napangayo libre sa DOH. No? So, ang building nga gibutangan, ang local government mo'y sa Osamis mo'y nagbuhat. O ang nag-operate mo ang Mars Medical Center. So, yun ana kasmot. So, natingala ko nga, diri day gipalit na to. But, what is surprising, mahal ang kantidad, pero pag deliver, ray bulan na gamit, wala na dayon magamit. Technically, na ako no'y daot nga. So that, what happened, adtong panahon na, kung nagpadayon maghapon ang pag-test, dunay usa ka supplier sa kanang gitawag sa reagents, no, nga gamiton sa test, RT-PCR reagents. So kay siya may supplier, di man magamit ang iya pong reagents kung daot ang machine. So nagpahulam siya sa iyang machine. So mo'y gigamit sa probinsya at that time. No, ang hinulaman nga machine. Pangutana, ngano manghulaman ka? Nga naman kay bagong 21. Kung daot, di appeal pa sa warranty. Di ba? So, ang nagpahulam para mahalin po ang iyang reagents. O, pero mas mayon na lang gali, para at least nakasama. Pero ang pangutana, kamo, karon, kung ang butang ninyo, iyon anak kamahal, tag 21 million pesos, inyo lang ka ng pahulaman, libre. No? So, in our review and in the interaction with the suppliers, nangutana tag pila man ang cost sa imong machine. Ang iya pong sulti nga tag 2 milyon sa mga kuno to iyang machine. So, that is one of the. And then, sa ato pag-streamline, in the process, no, nalusutan gapon ta, pero wala noon makonsume. Usa ka empleyado nato diha sa GSO nagpagawas og acceptance nga naay gi-deliver nga nagkantidad og over 1 million nga antigen test. Mingon siya based on the record nga iyang gipirmahan, December 5 ang gi-deliver ang maong antigen. Hapit na to, kompleto na ang process for signature na akong voucher. Dito na nato na-discover nga there was no delivery. No. That's ghost delivery. So, ang usa ka inspector, in the course of the investigation, nganong himpirma man ka? Nisalig lamang ko niya, Sir, dayon, dito ganay ko sa Provincial Engineer's Office, anak niya, gipapirma, giingnan man ko nga to, ana dito na-deliver. So, that is, in our desire for good governance, naningkamot ito, pero naa within your organization. Muna, ang atong good governance principle, which we are adopting sa Team Asenso. No? This is province-wide. That's why, the Sangguniang Panlalawigan is very strong because under the law, sa local government code, ang dunay disciplinary powers sa subordinate local government officials is the Sangguniang Panlalawigan. So, unsa may subordinate officials sa probinsya, mo ni ang mga official sa municipal and city. No. So, sa municipal officials, so that there was a case of grave
honesty, no, nga gifile against the mayor of Bonifacio, no, kay nagloan og garbage truck and that of an excavator, gawas nga second hand pa, overpriced pa. No. And there were other irregularities discovered by the COA later on. Disang ko ang panlalawigan. Despite of the closeness, no, their closeness, no. So, may pakanaog sa mga suspending the mayor and the vice mayor. No. So, iyon ana ang atong strong adherence sa good governance. This administration will not hesitate to discipline any abusive local officials, much more also to the employees. So, muna ang atong mga challenges, and I know with the dedication, no, the sincerity nga atong gi-espouse ngadto sa atong mga empleyado, atong mga department heads, sa atong mga subordinate local chief executives, dako paghapon ang ato ang pagsalig nga ang atong vision Asenso Misamis Occidental matagaan nato og kalampusan. As of the now. Follow-up question, Sir Romy. Hello. Sa unagop, napa ko sa Provincial Agriculture Office, even before sa mong paglingkod o after sa mong paglingkod, daghang kay ko nasulat nga mga bayronon nga charge to current. Ang ako lang, while nagsulat ko, nag-wonder ko, kung kining kwarta na ito, ibayad sa miyagi, mura di ba ka maog sa kwarta, basi ma-check up ba nga ito ang budget Current budget. Wala na inuon tayo magasto karon kay gihurot man og bayad sa obligasyon sa nangaging administration. Wala, dili ba na ang kan siya? Mo na'y possible consequence. Kay kung ang maong transaction prior years wala ma-obligate, wala ma-lodge as account payables, or the other accounting terms is not placed as equity. So, nawala ang pondo. So, kung bayran na sa succeeding years, ang mahitabo, kikinahanglan na po og authority sa sanggunian nga i-charge sa current appropriation. So, kung i-charge sa current appropriation, definitely, ma-disrupted ang imuhang projections for 2023. So, usa na sa atong gina-consider in evaluating this mga prior obligation, utang nga wala mabayre sa previous administration. So, ako pong gikuan ang mga suppliers nga, you have also to be honest. You tell us, nganong wala man po mo mabayre. Nganong ang uban nabayran man. No? So, there are still some facts and situations that has to be looked into. Kay, ganit dunay usa ka supplier. No? So, ni kuan siya nga mo na deliver ang iyahang kuan. Okay. Then we look into the transactions, the purchase request, no, the process in the back, and then atong nahibawan nga ang maong equipment wala day gikinahanglan na sa maong end user. Atong gipangutana ang department head sa maong department. Nganong nag-request man kaaning wala man nimo ni gikinahanglan na. Nag-request kag si arm equipment nga wala man day kay operating room diha. Nganong ni pirma man ka? Ang tubag pod sa maong chief of hospital nga gitawagan ramang ko kung agub o gipapirma kay na ariglo na kuno ng maong. So, those are the situations nga first atong i-determine ang necessity. Of course,
we have also to consider the side of the supplier because they are taxpayers. Dayon, basta legitimate lang, nanginabuhi po na sila. And this should not be also be damaged just because dili sila po mabayaran sa gobyerno. So, munang naang, you have to wait, you have to look into the transactions, then kung angayan bayaran, na-follow ang proseso, then, pangitaan na to pundo. Kaya usama nang na, kung makadisrupt sa atong 2023 current operations, and then, maapektuhan ang atong direction for 2023. O akong ipaabot nga to sa atong mga kaigsunan, na ang all local government units who are mostly era-dependent, nag-reduce gyud sa ilang budget sa 2023, lower than 2022. Nga naman, kay niubos man ang era or NTA this year. So, like in the case sa ato sa probinsya, 1.8 billion ang atong era for 2022. Karon 2023, na-reduce by 300,000. So 1.5 billion. O para sa kasayuran sa anan, ang hinungdan aning pag-ubos tungod kay ang principal god sa pag-release sa era gibase na sa income sa national government in the last 3 years. So karon 2023, income atong 2020. Tungod kay nagka-COVID man, so ubos ang ato ang collections sa BIR on that year. Medyo ubos-ubos gamay, So karon mo nay inodon nga naapektuhan. But even nga era dependent ang Misamis Occidental, ang atong budget sa 2023 wala moubos. Atong gipataas from 1.5 billion lang nga era, ang atong budget for 2023 is 2.5 billion pesos. That's 1 billion higher from our era or NTA allocation. Unsa may hinungdan o unsa may buot ipasabot. Taas ang atong budget tungod sa atong mga programa. Kaning atong miyos ambitious, but this is what the people need. Di ba? Pre-hospitalization, tiwaso na to ng kanang atong tourism program para kaning atong one family, one professional, kaning atong full assistance sa ato ang mga farmers. Kaya suma total, acts of administration and the cost of that, mo gray abton, 2.5. So kung magsalig ka sa 1.5, wala nang programaha. Asa makagpundo? Di ba? So this is now the aggressiveness of the administration of our team Asenso with our Vice Governor and our sangguniang palalawagan members. Nga, we have to raise local revenues in order to meet that annual budget. So, kanang istorya diha sa nga alimongaw sa ato ang mga kaatbang nga wa pa maka-move on, nga balik na pud tong ilahang spokesman nga ang kwarta sa previous administration, nga ato kunong gipahimuslan. So at least nibalo ang publiko nga kining ato mga programa karon, we have to raise and generate the funds. That is the financial challenges of this administration. All right, thank you so much. Thank you so much, Gov. Now, let's have one last question from Sir Renz Malinog, DX-CT. Thank you. Sa free hospitalization program, halos kumpleto naman ta. Daghan na naka-avail sa to ang probinsya. Although, congressman pa ka, sikat naman natong distrito do sa kining sama ani nga programa. Ug natuman nimo karon, nga nahimo na kang governor,
grabe na ang services kay whole province na gyud, whole province na gyud. So wala na question din ha. Akong pangutana ko, kini bang sa ato mga empleyado sa ospital, mga nurses ug uban pa, apil po na nga ato ang na-motivate kay usay na ako'y mga text mabot sa ko ang program nga wala may pag-akatar, wala maatiman niya murag kung akong basihan murag wala mo sibo sa maayo natong programa nga ang katawhan magpuyo nga malipayon ug balabuon. Well, kana nga concern, Renz, no? Kinahanglan na og gitawag og mutual understanding. Nga, sabto na to ang sitwasyon sa mga pasyente o sabton sa nato ang sitwasyon sa atong mga medical staff or non-medical staff sa hospital. When I was congressman, puno sad ko og mga complaint ana nga niabot nako nga didto sa Mars kay at that time 150 beds pa ang capacity nga daghan ang pasyente na nasa hallway. Niya at that time 150 beds capacity, ang pasyente sobra mabot 200, 300, pero ang mga nurses o mga doctors wala madungagi. Because the number of doctors and nurses are based on the legal number of patients nga capacity sa hospital. So, well, usahay, human as we are, di ba? Nurse ka, nag-imbis ang na-assign sa imong station nga ay mong kanon 12 ra ka pasyente, nag-arreglar kag 30 ka pasyente. Di ba? So, moabot gyud nga murag ma-burn out ka gamay. Nga imbis smiling face ka. Di ba? Moabot gyud nga wala nimo tuyo ang nakamugot ka. Amoy hinungdan nga ako nakita ang sitwasyon, valid ang pasyente, valid sa mga empleyado. The solution is to increase the bed capacity of the hospital. Motong akong gipasakaan og balaod, no? Anahin mong 500, so additional rooms, no? Additional buildings, then additional budget sad. Sa ato karon nga that was really the kuan sound. No, pero kaloy sa Dios na improve na nato, no? Pero naagyapoy kuan, no? Pero sa iyo nilagay mo na iyon nga sa pagsabot ba, no? Kay ang ato biya karon nga mga empleyado kung masayop sila sa akong giingon nga mayor gani, mga officials gani, ginadisiplina ba empleyado. So ato ginang explain gisyokos to give their explanations. And there were employees that were reassigned for reason of such particular. So I would say nga gamay lang ang pagsabot, but pretty sure valid complaints i-entertain na sa management. I-entertain na nato. No? Sige mo ngayon nga pag anak ninyo kung walay tambal, fix mo. No. Say good na-delay. There was a time that was I think November last year. No? Nga nahibalo ko nga nahotdan dayog tambal dito na sa laing tao. No. So when I confronted the chief of hospital and the doctors, so ni-admitan po sila. No. So naghapon na medyo napaghapon tong mga hugas kamay, tinodloay, but I took it as a lesson learned so that on saan pag-improve. Oh. But on that particular situation nga nahibaw-an nato nga muna ang sitwasyon, so immediately I ordered for the release of 500,000 pesos para ma-address tong kakulangon sa medicines. No. So sa akong giingon, ang atong procurement process sa diri sa Kapitolyo, while na-improve na og maayo kay majority, no, or I know dili pa pod perfect nga makabayad naman ta og 3 to 5 days
No, na naman tayo mga supplier nga nabayaran na to 3 to 5 days, kompleto pa na. So, well, sa akong giingon, natay pa gi-improve sa system, napapud tay gi-improve nga attitude or behavior sa atong mga empleyado. So, side by side muna ang ato akarong ginailigla. That is part of the challenges that we are facing. Last question for PIA, sir. O si Johnny Humalon, hindi mo papanganon. O sige. Okay, anyway, Sir Johnny. sige. Check mic. Check. Sound check. Hinay man. Okay, operator. Sound check. Murag, para mo kusog-kusog na ipakita na imong Armalite. Check. Okay na. Okay na siya. Loud and clear. Once again, Gov, good morning. Usa ko mga kauban diri sa ato gipagayon nga press con. So, direct to the point na lang, Gov, kahapit na alas 12. Nabanggit pa nimo kaganiya, Gov, during sa imong pag-explain about sa imong mga accomplishment project, ang uban po mga projects ongoing na sad. And then, sa 5 ka mga hospitals, Gov, usa na bilong diha ang Calamba District Hospital. So nakita po dako dito Gov, nga nindot na kay itong dagan sa itong hospital, na idagang improvement o ongoing o kanusa man gyud ang target nato ni Gov nga ma-accomplish ang Calamba District Hospital. Ang atong Calamba District Hospital dyan, no? I know you're concerned because you are from Calamba. Hapit na mahuman ang desired improvement, no? Ang usa na lamang pod nga ato pong i-appeal, no? Kay diha sa Calamba District Hospital may yung pagkaplano na las una, no? Siguro may pagkaplano in quotation. Kay pag kanaog nimo diha sa emergency, no? Ang structure atbang sa emergency is the morgue, no? So sa mga matuhuon may yun nga dito kay malibgas sa emergency morgue mata. Oh. So, karon to iga, natay 10 million ana to relocate the morgue o katong die portion adto. Of course, ang emergency room has to be rehabilitated. But for purposes of the rooms, kanang katon doon ay usa ka building dito sa kwan nga medyo okay na to na renovate, but it just we just have to get the go signal from the DOH kay gigamit maguto na tong isolation room, no, for COVID patients. Karon nga wala na COVID kayo, medyo tibas na, no, kaloy sa Dios. So magamit atong kuana, so medyo madungagan na ang mga rooms, no. But for the complete plan sa rehabilitation sa kuan, that's na about 90% complete, no. And 100% na kung mabalhin na ng morgue dito sa likod. Next question, Sir Romy. Sir Johnny Tommy. May buntag ko. May buntag istalan. Kini bitaw nga illegal logging o illegal quarrying pamginig ang kuan sa katbang nga muhinungdan sa kalamidad. Sukad sa imong paglingkod, Gov, imong gihingusgan ang illegal activity sa probinsya. Sa manining illegal quarrying o illegal logging. Doon na ba'y nangadakpan ani, Gov? Okay. Una, from the premise nga mo'y hinungdan sa baha, no? Una, dili hinungdan ang pagkware. Whether illegal or legal, dili hinungdan. Niadtong maong shear line, no? Pagbaha, pag-overflow sa kuan. Gani, ang gikinahanglan ta nga ikware na to, i-desilt na to, palabman na to ang mga suba mo na'y solusyon karon. Okay. So, first, doon na natay ordinance nga napasa, no? Nga ga-revise on the administration of our sand and gravel, no, and in the quarry
procedures. Okay? So that in the said ordinance, ang mga gakwari nga walay permit, ang katong mga dump trucks nga nagkarga og sand and gravel or aggregates coming from an illegal source, meaning ang gakwari walay permits. Because that is illegal, as provided for under the ordinance, dakpon sila. I-impound ang maong mga sakina. And they will be charged here in the Capitol because there is a board that will determine kung unsay applicable penalties, no, aside from fine. So, it is only after sa hearing there is a adjudication board, provincial adjudication board nga ma-release ang sakina. So, in short, ingon ana ang ato ang pag-enforce nga walay illegal quarry kay dakpon man. Okay. On the other hand, we encourage the quarryista nga mo apply og permits to make it legal, no? Kay sa proseso na ang DNR, na ang atong local enro, nga kung angayan gyud in accordance with the law, dili madaot ang environment, so ma-issuehan og permit. And tungod kay gikinahanglan sad karon ang panginabuhi, no, katong mga kwarista, ang pag-apply sa permit taas-taas nga proseso, kay moadto pa sa region, moadto pa moagi pa sa MGB, moagi pa sa EMB, no, Environmental Management Bureau, MGB, Mines and Geosciences Bureau, no. So ginatagaan nato og special permit ang kwarista, no, so that by issuing that special permit, dili kay duhara win-win, win-win-win, tulo ka win ang sitwasyon. Nga naman, dunay sa una kanang pagpalalom sa suba, so ginagastuan na sa gobyerno, no, doon na slay budget nga deepening of the river, pagpalawom sa river. So karon gikinahanglan palabman ang river, so mugasto ang gobyerno, diba? Pero under that principles, dili na mugasto ang gobyerno, di na sila mobayad sa kwarista, di na siya mobayad sa kuan sa ekwipo sa nagkwari para malabman ang suba. So nakasave na ang gobyerno, na-achieve ang pagpalawom. Kay karon katong permiti sa kwari, no, ang ikaduhang nabulahan ang gobyerno, kaduhan na mabulahay ang gobyerno, wa na siya mo gasto, karon may earn siya income. Because when you apply for quarry, you have to pay the required quarry permit fees, that is per cubic meter nga imong so duha na. Katulo, ang mga katawhan, ang katunguan, that is also an income generating. Siya karon nga permiti na siya negosyo, no, negosyo legal. Ang mga katawhan nga mopalit og kuan dili dapat madakpa. Ang kakinahanglan og sanang gravel, government projects, private projects, these are all coming from legal source. So katong nagpasiatab ana, actually mo to yung mga kanang illegal kwarista sa una, di ba? Nagtago-tago lang sa kuan, andayon naapektuhan. So muna ang sitwasyon. Katong ilang gipagawas nga katong dito sa Don Victoriano kuno mo hinungdan nga ang atong tubig dili man gikan dito sa Don Victoriano. No. So mo lang ta na ang atong kuan sa atong mga kaatbang nga ika 9 months pa man karon, di ba? Wala pa may eleksyon. Naglingkod bitos lang ng panahon ng ano man lang nagibuhat. Di ba?
Oh, dili ba responsible? I was a congressman for 9 years, dili ba responsibilidad sa congressman ang pagpanakop sa, di ba? So ang iyarang amo po kung kinsay o kinsa may mayor ato, di ba? Iyara pong amahan. Kinsa may gobernador. Okay? All right, so next we have Manny Ronquillo of DXDD. Oy, man, kumusta ka? Bida, mani ka na karon, di na ka Manuel, ha? Pero salamat kayo, Gov. Good morning. Ogstanan, good morning. Pangutana lang ako, Gov. Kasi paglantaw nimo sa Misamis Occidental, siguro mga 5 years from now. Kaya ako nang ipangutana, kay doon na ba tayo time frame ang Miss O labi na sa mga tourist attraction or mga tourism program? Doon na ba tayo time frame or pila ka years lantaw na to alang sa pag-develop sa ato ang lalawigan? Well, under our government, some sort of sa local government code, required ang kada local government units to submit a term-based plan. No? So, muna kung sa province, muna ang atong PDP, no, Provincial Development Plan, which is good for 3 years. No? So, this 3 years na kuan breakdown sad ni kung unsay mahuman every year. So sa atong plano, sa atong goal nga Asenso, Misamis, Occidental, highlighting the 5 M's nga magpuyong, malinawon, malambuon ug malipayon. So ato ginang gitarget nga in the next 3 years. No? Kung dili manggaling 50%, at least 60%, 70% ato nang ma-achieve. Pero I know nga it's really a long process. No? Kay gawa sa unity, cooperation, there's also a need to one our attitude, no? Attitude na tong mga Pilipinos, attitude na tong mga Misamis nun. No? So, tanawar gud na ng ubang kuan nga igo lang pod magbantay, no? Ang mangita og sayop, bisag walay sayop, buhatan og sayop. But sa ako nang gipresentar karon sa mga programa nato, kato dako kaayong tabang pag-accelerate. So that I would say in this next 3 years, no, dako gyud ang mabati nga diferensya compared before nga kaayuhan, no, mabati sa mga katawan na kaya. One is kana lang atong pre-hospitalization karon sa atong 5 ka, no, pila ka libo na, no, and not only in the city of Misamis, no, ang pagtabang sa hospitalization not only in the government hospital but also in the private hospitals. So nananang na social services siguro kaya na natong mga 70 to 80% ma-in place ang desired social services nga gikinahanglan. No. In terms of the physical framework development plan, no, kung maghisgot lang og concreting sa karsada, ang distrikto, as I said, 90% naman, 95%, no. Karon gipadayo ni Congressman Ando ang pagkumpleto sa remaining 5%, o gani karon na po'y mga bag-ong karsada ang ginahimo. No. So there is a first district, we are working hard with the Sanggunian and with Congressman Jason Almonte nga by these 3 years, no, nga ang ato ang mga provincial roads, barangay roads, municipal roads, there is a first district nga at least mo abot po tag mga 60 to 70%, no, ang mas minto for the next 3 years. In terms of total development na dayon diha ang what we call economic growth, no, ang pag-curb sa kining poverty incidence, then kining atong pag-create sa mga employment opportunities in order to, that is one also of the factor to reduce poverty incidence, and that is one of the factor to accelerate economic growth. So kining ni ang medyo kanang contingent sad ni sa growth nato sa sa Pilipinas, no.
Kay mo lagi na usa apektahan ta kung mataas ang presyo sa krudo, no? Mataas ang presyo sa gasolina. Kung usahay ang supply medyo kalit og kawala, kalit og kani. Late last year, atong na kuan sa national papers nga nationally dito sa Manila mitaas ang presyo sa sibuyas, no? Oh, that was about 600 pesos per kilo. O nya karon nga daghan ng sibuyas niabot na 47. No, so asa naman ang atong mga farmers karon. So these are situations nga ato na sa pong istudyohan nga dili mahitabo diri sa atong no. Di ko kuan nga makaingon nga 3 years. No? But ang ako lang positive nga paabot sa atong mga katawhan. If we work together, no, sincerely, with dedication, dako kita og ma-achieve. Okay, thank you, Gov. Ari ko sa, nag-isgot man to sa agriculture kagadiya. Nakita na to nga, paglabay sa panahon, ang mga basakan, doon na mga nahimo na doon na mga nagtukod nga mga building and halos mga basakan, ang tambakan na. No. Yung sa nato ni paglantaw sa umaabot, nga aron nga doon na patay pagkaon, igong pagkaon, no? Kaya nakahisgot man taga ganiha about sa mga farmers. Doon na ba yung nato ani? Kay basyo niya maabot ang panahon, wa na tay katamnan nga mabasakan sa lalawigan. Apil ba din sa Tuagov? I'd like to respond that question with an specific setting, no, in the city of Misamis, no. The illegal conversion of our agricultural lands rampant na karon sa atong probinsya, labi na gyud sa dakbayan, no. That's why in order to address that, the city government of Misamis under the leadership of Mayor Inde, ilag yung gi-observe ang process in the issuance of building permits, subdivision permits. No. So that, regardless kung kinsay matamaan, no, basta ni-violate ka, dili gyud ka matagaag permits. Kung nakalusot ka sa una, sa previous administration, giribok yun ang imong permits. So, naireklamo diha karon sa amis nga medyo gikuan ko no as investors kay gi-revoke ang iyang permit sa subdivision, sa iyang housing projects, no. Tungod kay wala gi-follow ang process, no. Wala mo sunod sa suning ordinance sa basakan, gi-convert into a housing project. No? Doon na magari usa ka section diya nga ang maong development, no, ang maong housing project tungod kay ang tubig di na makagawas paingon dito sa dagat. So usa sa to sa nakahinungdan nga ang na-affected ang maong barangays adtong miaging shoreline calamity. So, ingon ana ang what we call the strong political will of the leadership. Kay sama sa miagi gipang pasagdan lang, insakto na naimong nakita. An even diha sa Clarin. Okay. So, that is what the leadership is doing. No. Kanang mayor sa Misamis, he is more of a statesman rather than a politician. No? If that is the law, then it has to be observed. If you don't pay the right taxes, then you have to suffer the consequence of the law. On the other hand, so what will be the solution? So muna, karon, I think this week, they are having a seminar there, no, conducted by the University of the Philippines, because they are now in the process of formulating and finalizing their
Comprehensive Land Use Plan, CLUP. So that with the approval later on of the CLUP, then ma-establish na ug unsa ang area nga didto ka magbutang subdivision, didto ka magbutang og housing, commercial, residential, and what are those reserved for agriculture. So dili lang kaingon nga kanang na tungod kay wa ka mo kuan nga na-stop ang imong kuan, wala ka matagaig permit, no? So gipaspas ning niya kay para paggawas ana, ikaw investors, kaya mga investors maklaro na og asang area, and definitely you will be given the permit. Like for instance, dire na ay dugay na kay nga ordinance diya sa Dakbayan nga walay beer houses, drinking establishment sa dool sa eskwelahan, dool sa mga religious kuan, no? So these are being implemented by this administration. So nagyoy medyo maigo sa reforms, di ba? O so katong maigo sa reforms, nay uban nakasabot, nay uban nga medyo wala makasabot, no? Tungod kay nakarga-kargahan pod sa mga kaatbang sa politika. Pero katong makasabot o katong wala makasabot, maabot ra gyapon ang panahon makita nila ang direksyon ang gibuhat sa administration. Because when that CLUP will be finished and be passed by the Sanggunian, so that will now be the guiding principles. Asa ka magbutang og beer establishment, drinking establishment. And that is more or less klaro na sa mga katawhan. And of course, na yung mga affected persons. So, ang mga affected persons, gitagaan po sa local government and even the provincial government. We are just waiting for the report of the mayor kung asa makatabang to those that were displaced. Now, and let me move further because I received here also an anonymous, what we called a complaint in relation with the closure of one establishment there. As I said, the leadership now, the team Asenso, gikan dire taas paingon sa mga kalungsuran og dakbayan. Kung dili ka mo sunod sa balaod, and then you have to be dealt accordingly. No. This establishment based on contract, no, which was entered by the previous administration, muni amount sa taxes nga iyang ibayad. Sa maong kontrata, nakabutang dito ang acceleration clause every year. There's that certain period nga mutaas ang rental, no, and or taxes. It is rental because the property is owned by the city government. So kada itong previous administration og hantod wala na bayre. And more or less the figure now reach, I think, more or less 70 or 80 million pesos. So, because that is upon proper demand, wala mo bayad. No? Kinaanad man sa una, nga dili bayaran because they pay sa, in another way. No? Under the table. Sa atong administration karon, everything is transparent on top of the table. In my opening statement, what I am doing now, what we are doing is on the spirit of the principles of transparency. But again, the employees which are affected, the local government, both city and the province and the office of the congressman, are doing our best to help and support. So, suma total, we need, no, people
the taxpayers expects us in the government service. Nato, no, namong mga elected officials, mga appointed, nga we will be sincere and honest in the service to the people. We would also appeal to the people to reciprocate and to be sincere also. Because all these things gibuhat ni dili man ni personal interest namong ano what personal interest we can get here. These are all for the interest of the people. In the case na to, sa ato ang vision for the interest of the Misamis. No. Geared towards ang magpuyong malinawon, malambuon. Kung saan na to pagpaka malambuon kung mamintaha ang uban. So, kita gani, referring to the government employees, the other day, nag-launch ang BIR sa tax campaign for 2023. Nakuha na to ang maong data. Matod sa atong Revenue District Officer. Ang Misamis Occidental exceeded the tax target for last year. No? And in this total tax collection, 40% comes from the withholding tax of the employees. So mga empleyado, pag atong sweldo, automatic gideduct na withholding tax for our salaries. So 40% of 1.7 billion, which was the collection of BIR last year. So that's more or less 680 million pesos. So 680 million pesos comes from the withholding tax of the employees. Of this 40%, 55% comes from the local government units withholding tax. So, gikan ni sa mga empleyado sa local government, no? Kaning 55%, ang 40% sa national and local. 55% of that gikan sa mga empleyado, no? Sa barangay, munisipyo, syudad o sa probinsya. So, 55% of 680 million, to, wala may engineer dire, wala, basta sobra na sa all that is close to 400 million. So, kitang mga opisyal o empleyado sa local government units, medyo kita mo'y major taxpayers, no, dire sa ato. So, iyon ana ang atong pag dumala karon, that it must be fair and it must apply to all. So, going back sa imong main kuan, ato nang gina-address karon. As a matter of fact, last year, I issued that memorandum to all mayors to look into that situation. And para gyud ma-address, kaya kung kinahanglan na gyud na along the highway, no, nga ang utilization should be already commercial or residential, then they will have to amend their zoning or come up now with their new CLUP para legal na sad, and the corresponding owners of the house or the structure could also pay the corresponding taxes apportioned to that particular utilization of the property. Okay? All right, thank you so much, Gov. Now, one short question from PIA Gov. Last question. Good morning, Gov. My question is, Ms. Ok was known to be a drug den before. Unsa ang image nga gusto nimo ma-remember sa tao when they think of Ms. Ok under your administration? Thank you. That's a catchy question. Of course, gusto na to tanan nga ang imahe na to nga we are a peaceful, loving, and happy people. Muna atong 5M. No? Of course, in order to achieve that, atong i-erase ang atong image of the past. No? And that is
one of what we are working now, ang atong peace and order situation. No? So, in terms of drugs, in the last Peace and Order Council meeting, I ordered the PDEA, I ordered the police to intensify. Nga, kung muna ang atong level of kuan no sa atong kalinaw sa eradication sa drugs in the previous administration, dapat ma-maintain or kung mahimo, drug-free province na ta. As other municipalities and cities na sa atong probinsya nga na drug-free na. So, muna ang ato ang standing order. And I think the other day, no, there was that successful law enforcement, no, in relation to drugs, no, and then unfortunately for the inmates of the province, that the suspect, the concern was a previous job order employee, no, who worked in the province for the past 8 years. No? So, mo po na ang challenges in my department heads meeting by Monday. So, ako na ginang i-re-emphasize nga ang department heads ma-monitor nila ang movement sa ilang tagsa-tagsa ka empleyado. Nganong for the past 8 years, wala to siya ma-discover. And I commend the law enforcers for the, and as a matter of fact, I told our provincial director and of course the head of the PDEA and the army, no. So in every accomplishment that they will have, the provincial government will be giving a reward. So, in order to erase the image of the past, then we should exert our best efforts nga ma-achieve na to ang goal nga Misamis nun should be known as a peaceful, prosperous, loving, and happy people. Thank you. Thank you so much, Gov. So now let's move on to the closing statement, Gov, before we end. Yeah, pasalamat ko sa inyo. Media is an instrument of change. No? So, with this opportunity that we are here together, although in what we are doing here, aside ko nga inyong na-monitor, inyong na-carry sa inyong respective outlets, sa inyong respective social media accounts and in the mainstream media. No. Atong ipadayon na ang kini nga administration sa atong quest and strict observance of good governance. Open me kung na inyong nakita no nga mga some sort of kahiwian, abuses, no, irregularities. My office is open to receive, to hear, so that we can do the appropriate action para masugpo ang maong illegal or unsa nga binuhatan. Both, bisag kinsa, whether government officials, employees, or a private persons. No. So, with that, sa atong pagtimbayayungay, and of course, to all the Misamis nun, no, nga nagdungog karon and even those, no, nga naa silang tagsa-tagsa ka mga buhatan, naningkamot usab sa pag-ariglar sa mga adlaw-adlaw nga panginabuhi. No. So, for the past 9 months and this 3 months of the 2023, no, atong na-achieve ang maong mga kausaban o ang maong mga kaayuhan kana tungod ninyo sa inyong inspiration, your overwhelming support, and let us continue to be united and to be
cooperative. Ato ipadayon ang atong panagsinuportahay para mapadali na tog achieve ang atong goal pag-asenso sa Misamis Occidental o pagpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Daghang salamat. Thank you so much, Gov.